Pangkad. Hi guys! Happy Sunday! Di ako karon sa church. Harang ipakita ni Jug sandal ang gigamit. Hinatag ni Ate Jocelyn ug kiri pang ang saninang gisuot. Hinatag ni Ate Charity's Love. Mukanta ko karon guys. Join man gud ko sa choir. So guys, wala na raman ha, tiwas sa ugutang agtibok nga kanta kay ma-entonces na pud agatong channel. So kung ganahan mo witness sa among presentation every Sunday guys, welcome mo nga mo tan-aw, mo attend diri sa among service every Sunday 9 AM. So guys, kay ba naman siguro mo nga ang paboritong color blue. So mo nang murag jud ko karon dari ga kuki ug dari sang sandal ganahan man jud ko kay color blue. Nya sakto ra pud katason. Ganahan ko sa ahang dress natag ni Ate Charity's Love. Ate Bing, salamat kadyo Ate Bing. Diya human nag-service guys, mga 11:30 na human. Diya, muuli na po ko sa bahay, hatod ko ni Undoy. Diya, hapit na ra ba pud muuwan gato taligsik na gani. Diya, mawala ba ni makaangin nga si pununta kini nga taligsikan ta pero di pud nato malikasan ilabi nagnatas gawas kay nalagi pa tay atiwas og mga tuluman unja mauwan-uwanan na nawan-uwanan gani ko dani. Mao nang asip unon lagi kay di malikasan tan-awon ninyo ng langit grabing ituma. Basa man doy. Good morning guys. Aha, andam nagamuhang mga baon kay moadto mi karon sa dagat. Kuan kun sa extension ko ni sa hang birthday pero gamay ra gud pagkaon sa man ni luto. Galang-galang. Ang ate Monica na ani man pud ni. Uy, puto. Putong bulanghoy kinsa man ni putong bulanghoy te mo ni? Te. Isa man kag putong bulanghoy. Isa kag putong bulanghoy. Pinahin mo. Hotir hotir hotir. Kani hani kani. Ano sa ani? Pwede pa tamawo mo pag nagatoy ay baon. Happy. Uy, it's mine. Karlan o kamuti. Uy, kamot kalag kamuti. Gabi ba gabi? That it's mine. Sa man nimo ay kaati mo na. Mo ra man siguro to. Kani sudan siguro ni. Adobo di man maukab. Wala tay pansit. Ah, nada pi pansit. Uy, huwag mong kainin yan. Bi, dirty yan. Sa ka na ba? Ano yung mga brihan ay? Ay, wala man ay. Kaya rong masira na hinuna. Madyo, ino ato na brihan dito. Oh, day ginamos. Wa man tay saging di ay. Ana ah? Karang ginamos, kuan dito sila saging ukarlan. Pagdamok suka ay. Hani man. Balding, isa ka balding kuan. Hani. Wala mo yung duha ka galong tuba. Buing. Pagdabag kuan day ba? Day, suka. Bisa magagtuba, Gail. Ha? Isa man nagdara yung papa? Tuwa day tuba. Tuba day duha ka galong sa kabalding bulang huy. Ay, mong isuot sa nilas dang kare? Tiyah, andam na. Nana? Nana bitaw, nana gina to. Ah, mo na day na. Habi, nana ba dyan? Tindililian. Ah, kaya nangabag mong ko guys, og jeep para masakjanan mo. Ay, di ana dyan di ay. Gusto, di ana dyan. Yeah guys, nangabag kog jeep guys. Kaya rong malingaw pus nanay, kaliguon mo gus nanay kaadog dagat. Mao nang wa sila ing kuan ba choice. Nangabang kaya may sakjanan. Sus, kaluoy sa ang pamilya in tawon ignorante. Amping! Amping mo! Sunod rami! Bidaan ko nila to na. Panalipdan tas Ginoo, proteksyonan tas Ginoo og biyahe. Nalipay ba po ko guys kay bisag og ngani nga pamaagi ba mabanding-banding ni bisag simple ra. Kami rin tayo nabili ni Panpan. Panpan rin tayo og si Kabang. Tas Kabang guys nalibang di man na mo libang gud sa duo dagan jud. Hi guys, mo ni guys wa pa ko ka uban nila guys kay di ah. Na may mag-pick up karon nga rider sa Shopee kari nga tangang mga perfume. Mo nang ang pabuton daris gawas, mo apas ra may undoy. Nanambak ko guys bujag na. Lingin na kadtong na. Argatasan gud ka do. Mo pa gani pagkaon na gusto na po kong makaon unsa naman ni. Signs of aging naman siguro ni kay kami bitaw guys sa among mga igsuon moabot gyud nag mga late 20s tamang 30s. Muhambon jud na murag ang kaliwat jud. So maghuwat ko sa rider pa jud mangusa jud sa rider ron. Kay ug madugay rider di po ko makakuan. Di po ko makaadtog sa ju. Gikatasan ra ko pamahaw pa. Gida man nila ta nagluto. Paghuling mo na wa naman diha. Kini day guys, tuod guys. Ag taga JNT na mobutang dag bubble wrap kay nahutdan ko ni order pa ko jo pa ni abot. No to nga sila nga may moputos lana. A few moments later. Hi guys, udah na ko dagat ron. Nagkaan sa kuha pa ko tumahaw. Masun si Mirja na sa buntag. Pagang mga. Gugot na kay. Utos na. Doon ka namin tagtaad maligo. Paway sa hindi magkaan maligo ni. Hindi ko. May pansit dahil adobong baboy duro ni. May kinilaw. Ta, nang anong nga naman po yung magisuot nang grabe yung po siksihan nang. Di, agi mong swimsuit, haman. Haman mong swimsuit. Di mo mag-swimsuit, di man paligo ko swimsuit. Di mayor. Agi mong swimsuit eh. Adi mo kaligo. Be. Bebe. Jesus, nagkabulingit naman abi. Naunsa naman abi. Mura naman kagirisong kaban. Be, tanaw tas naong be. Be, tanaw titas naong nimo. Jesus, naunsa naman na. Gi, tatad, tatad. Tamis ka, Jo? Tamis. Tatad. Tamis lagi kay dagus man. Ja. Eh, kumuman. Ala. Grabe, mga tizan lagi ni bidli lagi tizan na eh. Busikat mag mga tizan. Ja, grabe kay ligo na gid Louis Vuitton na. Ja, ha, sa man nang Louis Vuitton og sandal. Gilak naman yung kuana. Ano sugsugakin? Walang aswang be. Bakit? Ano nangyari sa'yo? Ha? Bakit? Ano problema? Ha? Wala kang kasama? Ano ko nung jabi-jai? Ano sama si Ate Eliana eh? Yun na, langoy na. Nandiyan naman, dito lang naman ako eh. Titingin lang sa'yo. Masarap? Sarap eh? Huwag ka na iyak. Hugaw naglagat guys. Daghay sagbot. Padung nabutin ni mahunas. Ito na mas lamang mga kwanggul. Bitsaan naman. Puro man sagbot na ni Daplin. Muligo na ko guys. Karon katilaw din na sila na. Ron. Muligo na ko gaho kay murag mingaw na ko ligo-ligo. Hoy or. Ani man or palaban magsalbabida. Ago ho. Wait to jump. Mas mayor guys gap kuan papukpo. Sa tawag na gap pupakigo. Pupakigo. Ako guys, dari ra ko guys maglain ko gaho. Bahala na sila datong ila. Basta gaho dari mangita ko og ko kay sakit ka dos mataginit ha. Hay mga tiguan. Dari na ta kay puti. Happy. Magsinilas mo wa. Magsinilas. Asa man sila mga libang? Padung man dito? Namuro, may kuling-kulang na yun. Eh. Hoy, tulin-tulin. May tulin-tulin. Ito, lalakar sa pugikan. Wala yung way dagat. Ang imong bata isa. Pasagdan raman imong bata na to na nga unas bunbun. Ah, naglulingkod. Ay, tayo tiglong. Sakit magang mata. Ah, kanagay, kabja gal, kabja. Grabe gay kasi nauna ka gay. Karon nang puti amo ra nang taga Africa. Sanila, sanina. Wala man gapon gapon big, naong gay turok kapag naong ay sos. Nagpatay ko og pangigig turko. Samle ning naong aldi na jud ka maklaro kay naong mo musulbog kulor. May na musulbog da kulor. Dagil, tunga gay, tunga, tunga. Tunga. Tunga, murag magsulbog da. Ah, na lagi pare-pareho na kaitaman. Ano ba yan? Ano pagbalam niya? Sige na. 1, 2, 3, go! Ay, na, na! Dito, magkadungan dani. Dapat mo rin kapadaas mo to. Sige. Nansa naman isa di ka balat. Ako sa likuri. Kaya ako unang lingkod kay gaan ko. Ikaw ba unang Pilay na magawas gamay mong gudi dako am gutong ila. Gawas si ina. Layo, retes pikasure. Saan man? Kurong babit. Ngari diri. Babit. Balance mo. Pero ini pangatuwang eh. Doon nagpangalumos. La sige. Katkat. Kuha na. Paano? Buto kanila. Ala, dyan sila. Dang, dang, hawiri, dang. Sige, ganahan kay agbilat na. Sige, ganahan kay agbilat na. Undak-undak. Di si Japa baroga, barog ter, barog. Barog, barog. Gawas na imong kunog. Ana nga. Hindi naman makabarog. Bali kay gamay ni. Lumagsiyon. Daga-daga bayira na. Lagi ni mao. Gamay lagi ni. Di ako be. Dili na pida lagi. Pitik kay nang tuog na nang naikuan. Inang tungtong lagi. Sakay. Tungtong na. Itudan, itudan. Pistola. Itud. Ay, Balance mo ba? Roy, roy ka na. Tidak, magsakay. Hawi na, hawi kay mo ato dito sa lain. Dito tas. Ato to bye dito. Ay, tayo sakayan ka. Sige ka na, kadalo na nilo. Kaya nagabot sila, nagi mo kupot kaya sa may. Ojo pala binang. Ojo pala binang. Eh, wala wala. Ojo lagi din may kabarog daw. Manggod. Ipot na na. Wala, bahala jud mo. Riyo na na. Wala, wala na. Ay, mga libo sa mga rabit mo gud rabo mo sa kabaw. Pagpagaan-gaan rabo. Lupit-lupit kayo. Yor, suwajig barog la. Hoy, nanay ko sulya, hoy. Hindi na nakatagkad. Ikaw pwede sun-sun sa laom. Oh, nabay ko. Ah, duwa ra. Wa, gyapon di ka pasar sa babida. Eh, ano pa ni pa kay kainan pa. Oh. Ah, gas lako, guys. Isa nagpantay ka wa. Pink na malagi na. Sige, sige. Na, panit na malagi. Lagi na din na makuha. Di na makuha. Ala! Kaya di na makuha. Katutang dako. Na, di na maipon. Ala! Di na makuha. Ala, lagi di na lagi makubot. Di na maibot. Sa paglingkuran, di naman maarang. Lagi mo arang. Di na makuha. Lagi nga na, kalamutan yung santod. Bano pa ni ko? Dahil ka gahil, dako. Udoy, manang imong kadako-dako, doy. Baylo mo. Eh, Teban. Nahunat na bugto sa imo. Ang bisa na isa. Nanay, luhulmok na na ito. Kami rin na na. Pero mas mga kabataan, nagsagul-sagul. Hindi kami nagbantay. Halaluoy. Ano, lamang ka? Okay ra magkakadiha? Ang itim-itim na ng mukha mo, Bin. Naku, baka ka ng kaldero. Para ng takuling. Pati sa aliana, nangapagod nag mga naong. Pati skin-kin. Hala. Si tatay na yan, pa to? Masarap, Bin. Masarap. Sakay ako, be.